Inahan ug anak patay human mabangga ang gisakyan nilang motorsiklo sa gikasugat nga bus sa lungsod sa Barili alas 5:10 kagrihang buntag. Gila ang nakalas nga sila si Baby Maambong hingkod ang panuigon ang nagmaneho sa motorsiklo ug ang iyang gaangkas nga anak nga si Nancy Maambong. Matod sa Barili Police nga ang mga biktima gikan sa lungsod sa Asturias ug padungunta sa lungsod sa Dumanhog. Apan sa pag-abot sa National Highway sa Barangay Minulo sa lungsod sa Barili, gihingong mitipas sa Picas Lane ang motorsiklo. Nakasugat sa motor ang bus nga gimaneho ni Roldan Yere. Tuhod sa impact, grabe ang mga bunog nga naangkon sa kalawasan sa inahan ug anak. Gidapaunta sila sa tambalanan apan gideklarar ang duha nga dead on arrival.